We are blessed, blessed a hundredfold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Nga igsuon padayon tang magampo sa Ginoo alang sa kasulbaran sa pandemic nga COVID-19. Sayod kita nga walay imposible sa iyang gahom pinaagi sa pangama sa atong patron San Vicente Ferrer. Padayon sa natong iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga siging atiman nato dinhi pinaagi sa ilang mga financial assistance. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami tan-awa ang imong banay o pagpakatakos paghimo nga ang imong gihatagan sa grasyas pagtuo makadawat sa bahin nga way katapusan diha sa pagkabanhaw sa imong bugtong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Niana agayong adlawa nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo gawas sa mga apostoles nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Gilubong si Esteban sa pipila ka mga taong Diosnon ug nagminatay sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Sa laing bahin, naningkamot si Saulo paglaglag sa simbahan. Gipaniksik niya ang mga kabalayan ug gipanakop ang mga magtutuo, lalaki ug babay, ug gibalhog niya sa bilangguan. Ang mga magtutuo nga nagkatibulaag nangadto sa nagkalain-laing dapit, nagsangyaw sa mensahe. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tao pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa dihang nakabati sila kaniya ug nakikita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao ug naninggit pagkusog ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang tibuok kalibutan mo singgit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibuok kalibutan mo singgit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Singgit kamo nga masadya ngadto sa Dios. Kamong tanan dinhi sa yuta awitig pagdaig alang sa imaya sa iyang ngalan. Isang yaw ang iyang mahimayaon nga kadayganan. Ingna ang Diyos pagka makataha sa imong mga buhay. Ang tibuok kalibutan mo singgit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibuok yuta magsimba unta ug mag-awit og pagdaig kanimo. Mag-awit unta sila og mga pagdaig ngadto sa imong ngalan. Umari kamo og tan-awa ang mga buhat sa Dios. Ang iyang makataha nga mga buhat dinha sa katawhan. Ang tibuok kalibutan mo singgit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Iyang gihimo ang dagat nga yuta nga mamala. Latas sa suba nangagi sila nga nagtiniil. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagamando siya pinaagi sayang gahong hangtod sa kahangturan. Ang tibuok kalibutan mo singgit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Kain mo, kung nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon ngadto sa katawhan, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili nagayod gutomon ug ang motuo kanako dili nagayod uhawon. Giingon ko na kaninyo nga nakakita kamo kanako apan wala kamo motuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan moari kanako ug ang moari kanako dili ko gayud isalikway kay nanaog ako gikan sa langit
aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako ug dili sa kaugalingon kong kabubuton. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako, ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tanan nga makakita sa anak ug motuo kaniya makabaton sa kinabuhing way katapusan, ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, O Kristo. Ang tubag nato sa Salmo Responsorio, mga igsuon, nagkanayon nga wa dayoy makatubag. Ang tibuok kalibutan mo singgit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Mao ni ang pangandoy before pa natao si Kristo. Mao na ni ang gidanggo sa mga katawhan sa Israel nga nagsunod sa Ginoo, nga musinggit unta sa kalipay ang tibuok yuta, ang tibuok kalibutan. Nahitabo ba ni o wa? Natuma na ni o wa pa? Nganong wa man mo itingog? Sa inyo lang bangon ahona, natuma ni o wa pa? Karon, unsa may gisinggit ros kalibutan, kalipay o kuan? Kaayuhan. Paminaw ko ang gisinggit ros kalibutan, murag kaayuhan gitingali aning COVID. Wa gitingali nalipay aning COVID, labi na gyud og ang ma-COVID ang imong mahalas kinabuhi, imong mama, imong anak, imong bana, aw arang-arang tingin bana kay malipay ang asawa og ma-COVID kay i-quarantine man, di naman ka naam sa ubang bana nga kundi ma-COVID mo adto man sa noon sa kuan. So mao na malipay ta usahay, pero generally speaking wala ang kalibutan karon nagsinggit gyud kaguol, kahadlok, kabalaka niya unsa man di ni madayon, di gini mahitabo ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios, o nagmahay na sa Dios ang kalibutan. Sige na tagmahay nga, Lord, purti naman namong ampo, nganong na lockdown man lang gyapon ning among mga parokya, wa man lang gyapoy misa, wa man lang gyapoy hilog sa masakiton. Ana, no? Sa inyong paminaw, wa na'y Ginoo ron? Na ang Ginoo. Nya nganong wa man may tabo? Oh, wow, na siya. Namoy tubag. Oh, wa mo'y tubag, parihata. Diri sa unang pagbasa makakita tag tubag. Ang mga apostoles o ang mga disipulo ni Kristo sama nilang Esteban gipanglutos o gipangpatay. Si Esteban mo'y una natong martir. Si Felipe ni ngadto ni dagan pod ngadto pod sa Samaria kay nagkatibulaag naman sila kay si Saulo perti namang isuga. So sige yung panggukod, patay, priso. Pero si Felipe nga midagan ngadto sa Samaria, dili dayto tungod sa kahadlok. Mingadto day siya sa Samaria aron mosangyaw. Motong pag-abot niya sa Samaria, matod pa diri nang gula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao ug naninggit pagkusog ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ana na siya. So ang kalibutan di ay nga gipasabot dinhi mao ang mga tao nga nakatagamtam sa grasyas Ginoo, sa milagro, sa gahom sa Ginoo. O kinsa man ni mga tawhana
ang mga tao nga mituo. Sama ni Felipe, nagsinggit ang iyang kasing-kasing sa kalipay, padung ngadto sa Samaria. Pag-abot sa Samaria, mitakod pod ang iyang kalipay didto. Pero kung ang imong kasing-kasing naa gani sa gitawag na tog kaning karatol, bisag tingog ras iro diha nya nagsimba ka, mahalingi ka didto. No. Ilhan man ninyo mga naong diri inigsiyagit didto, mulingi man mo ngadto nya gasimba gud mo. Labaw na gyud na imo siyagit diha, pamusilon tamong tanan ug di mo manggawa simbahan. Samot na gyud karatol. Nga naman, kaya ang imong kasing-kasing, wa mo tuos Ginoo. Mao man ang ratulon ta, tungod man as pagkawa na to'y pagtuo. So na ka na siyagit las iro dito, maratol na ka, naalay mo singgit diha, ratol na ka, lingi, labaw na gitingali og ang yawa na imuhonghong sa imong utok, samot na jud kag karatol, mawa na jud kas focus, no? Di ra ba maningog eh. Mao na siya. Focus sa Ginoo. So ang kalibutan karon na mosinggit sa kalipay, mao ang kalibutan sa mga magtutuo. Pero ang kalibutan sa mga way pagtuo, nagsinggit sa kaguol, nagsinggit sa kagubot, nagilaid sa kalisod, nagtiyabaw. Si Esteban samtang bato siya, ang iyang gisinggit kalipay gyapon, tanawa ang langit, naabli, nakita nako ang Dios, si Jesucristo naglingkod sa iyang tuo sa amahan. Di ka kamalipay ana. Gitawag nag mystical experience, gitawag na ni St. Thomas Aquinas og beatific vision. Kana bang makakita kas Ginoo dito sa iyang gingharian? Si St. Thomas Aquinas God, pagkakita niya sa rays of heaven, dili gyud real face, dili gyud tinuod nga naong sa Ginoo. Rays lang, baka nang danag lang, the glory of God in heaven. Few seconds, nakita niya kanang maong talan-aon sa iyang vision sa nagampo siya. Paghuman ato, tan-aw niya sa tibok kalibutan, matod pa niya, murag basura. Ikumparar sa langit, ang tibok kalibutan, murara kunog basura. Matod pa niya, everything seems like straw. Basura. O makakita ta Ginoo, kay grabe man gyud ang kalipay. Parihara gud anang bana, malipay ngadto sa kabit, ang asawa murag yung basura. Agi-agian lang, singhagan lang, kulatahon pa. Mura na yung basura. Kaya nga naman, lipay man kaysa siyang kabit. Ang mga anak, nalipay kaysa cellphone, ang ginikanan, mura na lang basura, agi-agian, dili tagdon, sige lang anak, to cellphone, dili ganit tabangan o trabaho. No? Ang mga ginikanan sad, nga nalipay kay kwarta, mo sa tuy ilang kalipay, ang mga anak sad murasag basura, biyaan lang din his Pilipinas, mga tus abroad, kay dagko kayong kwarta. Sorry sa mga abroad ha, naman sa uban hinoon nga nagmahal sa mga anak, pero nasa uban biyaan siya na bago pang anak, biyaan, tungod sa kwarta. Nya ang ilang ipasangil nga nagmahal kuno sa anak, pero ang anak nagtubo nga way mama, way papa, luoy ka istanan. Ang ilas ang utok na sudlan og basura, kay nganuman ang nagbantay, tagaan rapod silag mga gadgets aron malipay. Ang gadgets makahulip ba sa presensya sa ginikanan? Matod pas mga psychologists, nobody can replace completely and perfectly the love and presence of parents in the life of a child. Why makasubstitute ana, bisan pag ang lula, bisan pag ang mga auntie, pabilin ginang vacuum diha sa kinabuhi sa bata kung absente ang usas iyang labi na gyud both parents. Mao bitan na ka ng mga foundlings, kana bang ipangbilin bitaw nga mga bata, nga atimanon man as mga madre, na usay mga foundation, na magi musagop ana, musagop. Kasagaran gyud musagop, maproblema gyud. Kay problematic gyud kayo ang bata bisag giunsa pa nila pagmahal. Kana mga sinagop,
Luoy kay na sila. Nga naman, ang nagsagop di man ka-substitute sa longing sa ilang heart. Ang longing sa intimacy ngadto sa ilang parents. Ngano ako maning gisgutan? Kay ang longing sa atong kasing-kasing mausad ang Ginoo. Di gini masubstitutan og kwarta, gadgets, dungog, or kaha sala. Samo tagyog sala kay kanang sala lami man kay na, labi na kanang lust ba nga sala. Kay ila mo ana. Lust ba LUST. Mo na kinalamian sa tanang sala. Nya sikat ana kanang gluttony ba? Lami man kay nang gluttony god. Oh, magpares na ganin ng gluttony og lust, patay gyud ka diya. Oh, pero di gina ka substitute, di gina kapasinggit nato og kalipay nga way hunong-hunong. Kinsa ra may makapasinggit nato og kalipay nga way hunong-hunong? Ang Ginoo kung naa sa atong kasing-kasing. Nya unsa man pagbutang sa Ginoo sa atong kasing-kasing? Matod pa ni Kristo, motuo mo nako. Tuo mo nako ay mogtuo bisan unsa. Yan, ingon mas Kristo, biyai ang inyong anak, biyai ang inyong ginikanan, biyai ang inyong balay. Tuo mo ana. Uy, tubag. Motuo ba mo? Ingon mas Kristo, biyai, apil ang imong kaugalingon. Na tuo mo ana. Oo. Oh. Ya, ingon mas Kristo nga, ihatag ang tanan nimong kwarta ngadto sa mga kabos. Tuo mo ana. Oo, sir. Oh, di man gani mo motuo ingos Kristo. Kung kamo magpahulam ayan na mo paningil og bayad, lisod kay mo tuo ana. Unsa nakag ang tanan imong ihatag adto sa kabos? Na istoryahe. Pero congratulations sa motuo. Si Saint Francis of Assisi mituo niini og nasinati niya ang pagsinggit og kalipay nga nakakompose siyang kanta, Make Me a Channel of Your Peace. Sila si Saint John Bosco, Mother Teresa, Saint Dominic, Saint Benedict, Saint Augustine, Saint Pedro Calungsod, Saint Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, nanuo sila ani. Ang resulta, ang kalibutan nakasinggit og kalipay tungod nila. San Vicente Ferrer lang, pagpista nato dinis ato, singgit ag kalipay oy. Nakaroon gani, gasugod na sang nobina sa atong mga lumad. Ablain na sa nisinggit sa kalipay. Nganong nagnobina naman sa nga bago matangga pista? Tungod sa kalipay. Amo sa ning debosyonan, kay amo maning debosyon, matod pas mga lumad. Nya, dili din na nindot, porting nindotan. Bisag kada adlaw pa ta magnobina ni San Vicente Ferrer. Iguman na, lain na sang grupo, nobina. All year round, nobina na punta. Kanindot ana. Kana kung tinuod nga nagpuyo si San Vicente Ferrer, dihas imong kasing-kasing pagkanindot ana, hikawan pa na nimo. Ana mo na nindot. Ang problema ug wa magpuyo. Mao na problema diha. Sige lang kung misa dire pero kolekta ray nasa kong kasing-kasing. Sige sa magsimba diha pero sige lang pangayo sa Ginoo og kaayuhan. Di gyud ka maong manghatag og kaayuhan ngadtos uban. Siging pangayos ginuhunungan na ning ako mga pag-antos pero di gyud katabang sa mga taong nag-antos tungod sa imong kabuang. Di ba? Anong lagot naman kay mo naong nako? Nagtuo mo mas maayo ko ninyo. Oy, mas buangon pa ko ninyo. Niwali ra ko dire aron pamasin hasta ako makonverter unta, no? Ya, lumba lang ta ani. Kontis lang ta kisay makauna na tog follow ani. Kamo mas buotan pa mamugnaong nako. Pangutan-ang sa Kristan. Mutan na. Bisag imo nang pangutan-on mga lektor, makasulti na siya. Kanang pariya, mut lang. Kana ganing mukaon ko, kana mukaon ba nas mga kanang-kanana bisag dias kusina. Ada sa among ada bas dining ba. Basta maglingkod kay kuan naghaing ko maglingkod. Adto gina mangaon ang uban ngadto atong kilo. Ako na gina silang giimbitar dongan ta. Jutay ra gyud kayo ang mulingkod tupad nako. At kada yung mga 3 seats away ana. Nya di man sila ka balhin og laing lamisa kay usa ra man ka lamisa di ang lingkuranan nila ilang ko nga di man gyud mo maari diri-ari sa ay okay ra ko diri pa diri oy okay ra ko diri. Gahapon bitaw kasal ni Fritz baka ning ato din isang lagad sa nato ay kasal sila
Dito na ko naniod to. Nay lamisa dito mo sa puti. Di makahari lang ko diri. Ana, dito yung naglingkod ng mga tulo ka buok. Nga kanang mga unay sad ba? Unsang namalhin man ngadto? Ako na mala usa dito. Ang nangaikog, ang kanira sang ato mga kuyog din mo yung nangaikog, mo hindi paduol. Ari lang ko Father Roy, pero tanaw na ko dahang kaikog na lang gito. Nag-inusara mas Father. Kaya og pwede pa lang yun, biyaan yung pari. Biyaan nga naman, yawan pari. Naayawan eh. Mawala nga. Nindog na ta. Mga igsoon, masaligon sa pagkamanggihatagon sa Dios kinsa mihatag sa iyang bugtong anak aron mahimong kalan-on nato busa mudangop kita nga mapaubsanon sa pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan magpadayon sa iyang pagsaksi ug pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, maangayong mag-apod-apod sa mga butang sa kalibutan, ilabi na ngadto sa mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sila nga mihalina makaambit sa bangkiti nga giandam alang kanila didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O Dios, gipadala mo ang imong anak nganhi kanamo aron maghatag kanamo sa espirituhanong katagbawan. Dawata kining among mga pagampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigun ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gianan, ang panugpino nga abot sa yuta, ugi naman sa kamot sa mga tao. Mahimo kining kalanang sa kalagalang kanamo, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tut sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan.
O Ginoo, itugot nga mapasalamaton kami kanunay pinaagi ni ining mga misteryo sa Pasko aron ang kanunayng buhat sa pagluwas kanamo mahimong tinubdan alang kanamo sa kalipay nga way katapusan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohonong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo og diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alag kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma oban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, minhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, hinunualuwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotad. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoos kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nila ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. One bread, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this one Lord. Magampo kita. Ginoo, patalinghogi ang among mga pagampo aron ang pagsaulog sa among kaluwasan makatabang kanamo niining kinabuhia ug makapadangat kanamo sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan, hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindo. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga kalipay, kanang makasinggit kita sa kalipay. Mahitabo ra na
kun ato sang isalikway ang tanang kalibutanon nya unahon gid nato ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Update sa atong mga slots nga nahalin sa Hope and Opportunity slots. Ang nahalin as of yesterday niabot na og 2,875 slots. Pakpak. So 2,125 na lang ang nahibilin. So kutob pa man ni Hunyo atong pamaligyan basig mahurot ni. Sa Prudence and Healing slots para sa atong piyesta ni cut off man ta atong Sabado nya sige patag-ihap karon as of yesterday murag second to the last update na lang ni our report. As of yesterday ang nahalin niabot na og 1,745 slots. Ang atong gitarget nga makaabot untag 1,800. Ala, gamay na lagkuang. Basi nag-report nako ugma 1,600 na lang ni bitaw. Ana pa magyapoy mahali, no? So salamat kayo no sa ato mga donors, mga benefactors na sigig tabang nato diri sa ginagmay o dinagko nga tabang nya kini magpadayon dili tungod kay magpagarbuta kung dili tungod kay nagtubag ta sa panginahanglan sa parokya, sa panginahanglan sa simbahan. So nindot kayo mong blessingan pod mo mga nitabang dinhi o guway sukod nga panalangin. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasa kaninyo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristo buting. 500 years of jubilee, 500 years of blessings,